Matthew chapter 11. Matthew chapter 11 verses 20 to 24. Matthew chapter 11 verses 20 to 24. Nanata? So, katong nasa gawas, ngawa mo yung mga Bible, ing lagi ko, kitagaan mo na akong Bible, aron nga, inig Sunday, magdala tag Bible. Kadi ra ba mo makakita aning di sa screen? Or naro mo mga Bible niyong ipangbilin ra? Okay, Matthew chapter 11, verses 20 to 24. Unya, manindog tang ma mga, mga igsoon, ta. Unya gisaway pag-ayo ni Jesus ang mga lungsod diin niya himua ang kadaghanan sa iyang mga milagro kaya mga tao dito wala man maghinulsol sa ilang mga sala pagkaalaot nimo mo Corazon pagkaalaot ni mo Bethsaida kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo dito pahimoa sa Tiro o sa Sidon ang mga tao dito dugay na unta nga nagsulob ugsako, og sako o nagbulibod og abo sa ilang ulo aron pagpailang nga sila naghinulsol alang sa mga sala. Busa, hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa mga tagatero og sa tagasidon kay kaninyo. Verse 23, Og ikaw, Kapernaum, abinimog ipataas kang ngadto sa langit, Dili itambog ka hinoon ngadto sa impierno. Kay kon ang mga milagro nga nahimo diha kanimo didto pa hinmo sa Sodoma, ani paunta kini hangtod karong adlaw. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom ang Dios maluoy pa sa suduma kay kanimo. Magampo una ta. Langit nun, o makagagahom namo ngamahan, ang kada usa namo ginoo doon mga giatubang nga mga problema nga kung kami lang di gyud namo madaog di namo makaya. Apan ikaw ang Dios kanunay nga nagauban kanamo naghatag og kaalam ang imong pabor ni sa among kinabuhi og ikaw ang Dios sa kanunay nagalig-on og nagdasig kanamo. Mao nga o oh Lord kanimo usab gisalig namo nga ang mga pulong makatabang kayo sa among mga tagsatagsa ka mga kinabuhi ang mga pulong ay mong gihatag kanamo makapalig makapaligon kanamo og o padayon nga mas mo pa init sa among pagigugma ka Tabangi, give me Lord, nga mahimo ming mga tao, nga imong kahimutan, mga tao mahinulsulon, mga tao o Diyos nga mubiya sa among mga kasaypanan. Salamat o Lord nga kining mga pulunga, imong pasabton ang kada ni ini, o imuha gayod kini o Diyos nga himuon nga mubunga sa among mga tagsa-tagsa ka mga mupabunga sa among tagsa, -tagsa ka mga kinabuhi Ginoo. Salamat Lord bisan silang nakauban namo pinagi social media. Panalangin ni sila O Dios. Panalangin sila Ginoo. Mao ni ang among pangayoon karon og maangkon gyud namo ni nga kaalam og ang gahom niini sa among unyang pagkinabuhi. Among madawat pinag sa ngalan si mong bugtong anak nga si gino'ong ang Kristo. Kitang tanan maingon, Amen and amen. Magapang lingkod ta. Kanang nasi mong tapad, hikapa, inakon gibuhat palang unta sa ginoo. ngadto sa uban, ang iyang, ang iyang gibuhat diya kanimo. Usbon na to, be? Ing nakon gibuhat palang unta sa ginoo. Hikapa, uyuga ba? ngadto sa uban, ang iyang nabuhat diya nimo. Mayong buntag. unay, uluhan sa itong pagtuon, mga igsoon. Dagang mo si Lord sa tong kinabuhi nga na baliwala nga wala na himong wala na nga himo nga unsa tawag ana ni bag-o sa kinabuhi niligo nato ni usab nato nagpatubo nato nga kon iya unta ning gihimo sa uban Makita unta niya ang response ni ini nga kining tawhana mo pasalamat mo simba mo daig mainiton nga nagalagad. Kay sultian kanako dagang tawo sa simbahan nga pawala ra. Nadungog ang pulong sa Ginoo, nabasa ang pulong sa Ginoo pero ang pagkinabuhi pawala ra gihapon. Mao nga kinalisudan yu kayo ni. Samtang namalandong ko ani for two weeks. Sigo guna ba? Lord, unsaon mangyod ni Ginoo? Unsa mangyod gino, ni pag relate sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi? Because sa panahon nga si Lord naghimo og mga maayong butang sa imong kinabuhi, wala nimo nakita, wala nimo na appreciate. Wala ka kane, ni, uli ka sa pagsimba o pagpasalamat tungod kay ang imong attention, ang imong panglantaw, wala diha sa gihimo sa ginoo, kundili tua sa mga butang nga kalibutanon o naa sa kaugalingon nimo nga mga nato nas ugalingon nato nga mga kanang pleasure or mga gibuhat bahinoon sa kaaway tu ata didto gatan og maunay dako kay problema karon ako ning isa-isahon tungod kay hopefully human nako ani nga lord tabangi ko ani mupauli kang nakaila ka og unsa kadaghan ang gibuhat ni lord nga maayong butang sa imuha. Dagan na to, mabot og simbahan ang mga dagway na gagool. Gikapoy nga mo simbahan, galuya og ayo, uga kayo, way ganang idayig isimbas ginoo. nganuman naman, wala niya nakita unsa kadaghan ang mga maayong butang nga gibuhat sa ginoo sa iya. Munang karon sultian, yung ka na ako, maklaruhay tani, because gusto na ako nga makasabot yung kag-ayo nga akong salain paning ng eh, ni gipang tudlo, gipang wali, malipayo ni eh, sila na, nag wali, na naghinulsol. Pastor, naghinulsol naman ko. Pastor, na dawat nga nako ang pulong si Gino na ikinabuhi mang yun na Sige, ato nang itest karon. Ako sab itest na ako akong kaugalingon because uh, gichallenge na ako akong kaugalingon nga I can do all things through Christ who gives me strength plus magakalipay ako tungod kay ang Ginoo ang akong magluluwas. Amen? Amen. Binsag unsa mo abot sa ako ah. And bisan og oh, kapuyon ka na panahon nga kagibapun ka give upon ka, kadaganon ka, katalikuron ka, pero mabuhat nimo, makaya nimo tungod kay lagi ang Dios maguban man sa imo ha. Amen. Now ang atong Ginoo mga igsuon natawo siya sa Bethlehem. Ang Bethlehem na Asia sa Southern Kingdom nga mao ang Juda. Ang pangalan sa maong dapit or sa maong lungsod Bethlehem. Ang Bethlehem na sa meaning nga gitawag og house of bread. Ayo, naminaw? Ang meaning sa Bethlehem house of bread. Mo di na ka makapangutanag nganong nataos Jesus sa Bethlehem because Jesus is the bread of life. Nasabta na to? Mung basahon ko ng Matthew 6. Uh, kanang naghimo siya, nagpakaon siya diha o lima ka libo ka mga katauhan. And after niya na pakaon sila, dipakita niya ang milagro, niya siya, I am the bread of life. Nakuha na to? And then, tungod kay buot ni Herodes ipapatay, takas sila ngadto sa Egypt. Uban, si Maria, o si Joseph. And then, gikan sa Egypto, nigdako ang atong ginoo dito sa Nazareth. Paminaw ha? Paminaw, gyo gayo. Kining Nazareth, kuan na ni, tumoy na ni dito sa Northern Kingdom nga Israel. Northern Kingdom. Kani ato, tunga ni, lain nga ginghari ni. Dito tumoy na ni. Ang silinganan ani, Kining Nazareth, nadi ni ang Galilee, Galilea na ang ang Corazen, na naa usab ang Capernaum. Sa ubos ni ining Nazareth, kay dako man sad ni siyang uh, lalaw-a uh, kining lungsod or syudad. Sa ubos ni ini, mao ang Capernaum, lain na pod nga lungsod, nagasinabot ha. So ang una nga panimalay gayud ni Naa sila nagpuyo sa Nazareth. Munang gitawag siya, Jesus Christ of Nazareth. Kabantay mo anang nai, mga pastor, mamadlong og yawa. Iyang ilang ingnon nga, sa ngalan na ginaw, iso Kristo nga na sa retnon pawa. ba? Diba? Muingan na sila. Nakaila sila og asagikan si Jesus. Asa siya mitubo, asa siya mitakot sa Nazareth. And after that, sa nag, nakasu, nakasukad na Giyod ang atong ginuo. Naa sa gitawag og ikaduhang Pinoy anan kining naa sa lungsod sa Kapernaum, sa batanan Kapernaum. Ang meaning sa Kapernaum paminaw, kining Kapernaum ang meaning niya is the city of repentance, syudad sa paghinulsol. Sabtan? Ang ikaduhang niya nga meaning is a city of comfort comfort siyudad sa... Ano man mga comfort sa Bisaya? Comfortable ka. Wala kay kasakit. Siyudad, o siyudad sa comfort na kay kalinaw. No? Inganaw na lang na siyudad sa kalinaw. Unsa ka Ang Capernaum is a city of repentance. Ikaduha, a city of comfort na kay kalinaw. But matinga kag-ayo ay ni Karon, Because mismo ang dapit nga gipuy sa atong Ginoo, gani mubo lang kayo ang yang panahon sa Jerusalem sa Southern Kingdom sa pagpangwali. But kining mga nagsilingan, silingan, nagsilinganay, nagdugol-dugol nga mga lungsod sa Galilee, kining mga Capernaum, Bethsaida, mga unsa ni sila, kini diha gyud gi ni Lord ang taas kayong panahon sa iyang pagpangwali ug sa iyang pagpanghimog mga milagro sa laing sikbit ani nga part ani nga Kapernaum didto niya himoa nga nagpakaon siya og singkomel ka mga kalalakinan wala labot ihap ang babaye og mga kabataan og didto usab niya himoa nga giayo niya ang masakiton naa sa Mar Mark chapter 2 basahon una nato mga igsuon Mark chapter 2 verses Mark chapter 2 verses 1 to 1 to 12. Mark chapter 2 verses 1 to 12. Akong basahon, ingon diha. Paglabay sa pipila kaadlaw, may pauli sa Jesus sa Capernaum. Di ba? Gisgutan ang Capernaum. O sa ganito ni meaning ani? A city of repentance and the city of comfort na ay paghinulsol og na ay kalinaw. Oh? Di ba? Unya ningon diha sa verse 2, busa nanugok ang dagan kayong mga tao ngatungod tungod ni ini naghuot sila bisan gani diha dool sa pultahan samtang sesos nagwali sa mayong balita ngadto kanila may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyungan sa upat katawo. verse 4 tungod sa kadaghan sa mga tawo wala sila makaduol kang Hesus busa giukab nila ang usa sa atop sa tungod gayud ni Hesus og ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan Verse 5, nakita ni Jesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya, busa miingon siya sa paralitiko, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. So, kini nai-tabo din sa Mark chapter 2, nahitabo ni mismo diha sa Pinoyanan sa atong ginoo, nga mao ang dapat sa kap, sa dapit sa kapernaom. Nasabda na to? So taas kayo ang panahon nga ang dapit sa kapernaom, kakita sila mga milagro, nakadungog sila sa mga pagwali sa atong ginoo. Ningon diha, may pipila ka mga magtutudlo sa balaod, nga naglingko dito og miingon sa ilang kagalingon nga nung nangahas man siya sa pagpasipala sa Dios walay tawong makapasaylo sa lagawa sa Dios lamang verse 8 apan nasabtan dayon ni ang ilang una-una busa miingon siya kanila nga nung naguna-una man kamo ni ana ha in mas masayon ang pag-ingon paralitiko ang imong sala gipasaylo na o ang pag-ingon bangon dada ang imong ginghari ging gihidaan gi, og lakaw karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tawo adunay gahom dinhi sa yuta pagpasaylog sala busa miingon siya sa paralitiko bangon dad ang imong higdaan og pauli sa inyo samtang naglakaw nang, lakaw, nang lakaw silang tanan mi ba, mi bangon nagtan samtang nagtan silang tanan mi bangon ang paralitiko gipunit niya ang iyang higdaan og medali paglakaw tungod ni ini hilabihan ang katingala sa mga tao o gidayig nila ang Diyos, sila mingon, sukad ba sukad, karon pa kita makakita. Karon pa kita makakita o nahitabo nga sama ni ini. Now, paminaw, silang tanan pagkakita sa milagro ang nagibuhat sa ginoon, nahitabo ni Kapernaong. Nagdayig sila sa Diyos. Ah, praise God, salamat Lord. Gamhanan kayo ang Diyos, gipadayag, yun niya, gipakita, yun niya, kanato, karon Unsa siya kagamhanan, di ba? Pero pag-abot sa unahan, ingon si Lord Kapernaum. Kung ang inyong nadungog o ang inyong nakitaan ng mga milagro, dito paslaing dapit di pangimo, naginulso na sila, nitubo na, na sila, nanangyaw na sila, nanangwali na na sila. Nga ang kapernaom sigig paminaw, sigig kakita, pero di yun mamiya sa ilang mga sala. Sunod mga egzoon. Naghimo si Lord og lima ka ano. Gipakaon niya ang singko Makita ni sa John chapter 6 and 7. Kita gapon sila sa maong milagro. Binlan pagyod gani og Duse ka bakat. But pag abot na, naghinapos na ang ministry sa tong ginoo for three years. Tulo ka to ay eh, gikas pagsugun pagpanudlo. Ningon siya, pernaom. Kung ang mga milaglo lang unta, gibuhat na ko ngadto sa uban. Kabalo ka mga igsoon, dagang gihimo si Lord, dias imong kinabuhi, pero di ka mapasalamaton. Karong adlawa mo ingnon ka ni Lord kung didto palang lang naslaing tao na ko gihimo ingnon ka ni Lord. Because daghang panalangin, daghang pabor, daghang kaayuhan nga naabot sa imuhang wa gyud ka nagpasalamat. Hinoon, ang atong response mga igsuon. Nakakita tag milagro, nakadungog tag mga pagtudlo ang atong response, nagpakita nga wala ta naglambo, di ta motubo. Kabalo mag unsay rason? Kining Kapernaum, usa sa pinaka kusog kaayo nga business ani nila mga pangisda isda nganu man tapad man sila sea of galilee no diha man tanan na hitabo kung imo nang tanawon sa mapa tanan magbasa kag bible inigsulti dire capernaum bitsaida ginazaren tanawa na sa mapa galibot lang na sila sa sea of galilee asa na nga sila si pedro sa kaig bangka gitayog og ayo sa balod og sa bagyo na ara na sa Sea of Galilee sa ibabaw akong ah, gi-explain eh, mao ni ang Sea of Galilee kung sa unahan ang nanisya kanang gitawag og Jordan River pag abot didto sa unahan dead sea ang dagat nga patay so ang dagat nga patay sa iyahang tapad ana mao ang Judah o diri sa ibabaw, Sea of Galilee, ang tapad niya, Galilee. Kay kuan mana na, Judah, Bethlehem, iya man tong nga nasod, iya man tong nga uh, part sa Southern Kingdom. Sa ibabaw ani ang Northern Kingdom, ang capital city niya, Samaria. O ang mga lungsod, o uban pang mga syudad, mauni sila, Galilee, uh, Nazareth, um, ang, ang Nazareth part niya ni sa Galilee, no? ang Capernaum, mga maunlad kayo ni sila. Kabalong mag-unsay problema gyud sa Kapernaum. Uswag kaayo sila. Hayahay kaayo sila. O sa ilang pagkahayahay, ganit ningon niya, a city of comfort. Hayahay, wag yun sila, ikaw problema. Na sometimes atong kinabuhi kung ang tanan well provided ra ka gihatag ra sa imong tanan, di na lang ka maginulsol sa imo sala, di na lang ka mo sa Ginoo. Nang nindot na mga igsuon nga nato yung mga pagsulay sa kinabuhi kay maunay time nga maduol hinuon sa Ginoo. Nasabdan na to? Now, padayon ta. Sa daghan kayo nga milagro usa ni ana ang himong kontrobersyal kaayo, kining paralitiko nga giyayungan kay na na kuan man ni na DYTR na DYR din na CNN na 24 oras na TV patrol na i, na kuan kay ni na dungog kayo ni sa maong dapit sa Kapernaum kining iyahang gipabangon ang paralitiko nga giyayungan di ba giukab nila ang atop gituntun ang paralitiko o giayo didto mismo ni naitabo sa pinoyanan na Esos, uh, diha gayod sa Kapernaum. Diha gayod. Pero matingala na ka nga pag-abot sa unahan, iyang gi iyang gi sulti diha mga igsuon balik tas Matthew, niingon diha sa 20 unya gisaway pag ayo ni ang mga lungsod. Matthew 11:20 Unya gisaway pag ayo ni ang mga lungsod diin niya himua ang kadaghan ang daghan sa iyang mga milagro kay, wal, kay ang mga tao dito wala maghinulsol sa ilang mga sala. ni ang pinakakurat yun mga igsoon. Wala dyo ko kabalo o kanang nang magdaigas ginoo, inigambak ni mo, musabod pa ato ang kisame. Kabalo si Lord, kinsa nato din hin, sa sala o kinsa din na miya sa sala. For three years, nagperform si Lord o miracle, nagtudlo siya. Pero kining tanan na baliwala, gibaliwala sa mga tao. Amen. Kamong mga ginikanan, unsa inyong feeling? Nga ang tanan ninyong effort, ang tanan ninyong resources, inyong ihatag sa inyong anak. After a year, wala siya dili siya hagbong ragihapon tanan, wala gipaiskwela nimo, gigasto nimo kayo and then giusik-usikan ra tanan, wala nagtinarong and then wala ni for how many years? Unsa inyong feeling? Mohingan ninyo kasayang. Kung ang imo lang untang igsoo na nga kung gigastuag pag eskwela, doktor na unta siya. Di ba? Makasabot la kita, ani. Eksakto sa gisulti sa atong Ginoo. Ingon ang Ginoo kun ang akong pagwali pagtudlo, kun ang mga mi milagro nga akong gihimo, didto pa ni sa lungsod sa ubang mga lungsod, kun didto pa ni himo sa Cortes. Hagbay rang unta nga naghinulsol sila na miya sa sala, malipayong nag malipayong nagsimba. Iyang giingnan ang Kapernaum. Kining mga lungsura. Na sa imong kinabuhi. Sulayig pamalandong. Kay ingnon ka karon sa Ginoo. Paminaw. Ingnon ka karon sa Ginoo, princess. Kung ang matagwali na dungog ni mo kada Domingo, kada Merkulis, kung uban pa'y nakadungog, ane, grabe na unta ka yung pagpamuhat. Kabalo mag-unsa'y diferensa sa mga tao, mga igso? Bisag-unsa kalawom, bisag-unsa kabaga ang dihog sa ginoo, bisag-unsa ka ka -grabe ang kaalam nga ihatag ni Lord sa mga tao nga walay paki-ane because naara nagtan sa mga butang nga kalibutanon ko naara nagtan aw sa ilang kaugalingong mga ganahan o sa gusto nila dayon ni sila kakita sa gipanghimo sa Ginoo but later sa unahan ma-realize nila daghana day gihimo si Lord Exacto kayo sa testimony ni Ate In fact, dili man gyud ang church mo tag iya ang mga gipatukod og mga simbahan because donation na siya sa nakalinlaing sektor, sa nakalilaing mga nasod, o niya kay nakitaan man nga laing kasaligan, are na to simbahan i eh. arong sila mo manage aning pagpabalay. Niya mo ka, hinatag ni pastor, kana nga mong balay hinatag ni padre. O si hinatag ni padre. Uy, hinumdumi ang tanan gikan sa Dios. Di hinatag ni Pastor, na hinatag ni, ni Poncio Pilato. Nasamtan na to. And bisan pa kaniya itong wala, pakas, ginoo, giordain niya ang tanang mga mayong butang nga mag-abot sa imong kinabuhi and pag-abot sa unaan, pung diha na kay Diyos. Usapan niyo mo na realize na katutanan, milagro sa ginoo. But ang kapir wag yun ka-realize, hangtod sa adlaw sa Nung no, paminawan ni Kayo, dapat ni nga naa ang ginoo nagpuyo. Pero naingon siya, ang suduma o ang gumura pulbos good sila kalayo. Mas lalak pa ani ang dangatan sa kapernaom. So ang kapernaom kumpiyansa na. For example, kita ay kumpiyansa, Kapernaum, ah, okay na kayo ko. Luwas nagyugwani kaya ang ginoon niya ginamukaw kauban Niya ginamukaw ba? Bisan pak pastor imong asawa, pastor imong bana, pare imong igsoon, bisya pang imong ministro, tanan galilain mo. Tanang relihiyon na nimo di gyud na maoy makaluwas nimo kay nangita ang Ginoo og tinuod nga naghinulsol. Hello? Kung imong tanawo ni nga kamot mga igsoon na ay lima ka, unsay tawagan eh? Lima ka tudlo. Niya si Lord, na lima radiha nga maluwas. Apel ka, kaaning lima, or mo kang karina sa so kong tapad, kaya marag mas balaan ni kaysa na Ayo! Buti na lang gani, kaya ang kaluwasan mga igsoon, dili kita ni trabaho si Kristo. Kaya kung kita, kapernaom, gihapon ta. Pahayahay ra, komportable ra kayong kinabuhi. Wala, yun lamang mang nagunaunag, malangit, magyod ka ko ani. Masabda na to? Padayuno na to ni? Ingon siya. Sa verse 21, pagkaalaot nimo kurasin, o silingan ni nga uh, lungsod. O pagkaalaot nimo, mo, bitsaida. Kining bitsaida, mga igso, oh. dool ra kayo ni. Eh. 9.7 kilometer ra ni gikan sa gikan sa Sining Kapernaum. Min mura ra kini basta kas gasilingan ra ni sila. Ang manya, ang sentro niya. Gasilingan ra ni sila. Og dinhi sa Bitsaida, daghan pud og milagro ang gibuhat sa atong Ginoo og nagwali nanudlo pud siya dinhi for how many years or pila ka mga kapanahonan. Batingon diha kay kun dira ang milagro nga nahimo diha kaninyo dito pa himoa ah, sa Tero og sa Sidon ang mga tao dito dugay rauntang untang nagsolob og sako og nagbulibod og abo sa ilang mga ulo aron pagpakita nga sila naghinulsol sa ilang mga sala. Nainomduma nato nga kining Sidon og Tero paminaw. Kining Sidon og Tero gihukman ni ni Lord. Mabasa nimo na mga igsuon sa Ezekiel. No ra mong tan uh, hatagan og asa siya dapat mabasa tungod kay ang atong time limited man. Mabasa na siya sa Ezekiel 27 hangtod sa 28. Kung imong mabasa diha, ningon si Lord, "Zero! Gipatawag na nako ang mga instrumentalist." Na 27 ng 28 sa Ezekiel. Pero gipatawag na nako ang mga mag-aawit. Og mga awit sa paglubong kay ikaw, Tero, garbo na kayo ka tungod sa si imong pagkamauswagon, og imo lang katawan ang mga nasod nga makaluluoy, this time, ikaw ilubong. Hukman ka, og ipasulong sad ka sa Babylonia. Gigamit ni Lord si Tero, pagsulti against Korasin, and Bitsaida. ginan niya, ikaw Korasin, og bitsayda? kung si Tero o si Sidon, mao pala'y nakakita sa milagro o nakadungog sa akong mga pagtudlo. Dagbay ra silang naginulsol o gangtod karon buhi paunta sila, mauswagon paunta ilang nasod. Kung nakakita lang sila, kung nakadungog lang sila sa akong pagtudlo, sa akong mga milagro ang gihimo, muna yung gisultis, ginoong. Akong gi-expound lang. Kay kinese Corazin o kinese Sidon, mga So, no, si Kurasin o si Bitsaida, mga lungsod ni sila nga grabihang daghanang masakiton nga naadto sa atong ginoo, naduol sa ginoo o gipang ayo ni Lord. Praise God, gaayo no? Giayo sila, aron sila makailag sa ginoo. Pero ikaw nakailan na sa ginoo, mangita kag problema. Mo ang ato karon nga atoang ang pangitaag sulbad sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi mga igsoon. Ingon siya kun didto lang unta ni sa Tero o sa Sidon. Naghinolsol pa unta sila. Sunod. Busa sa 22 ningon siya. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa tagatero o sa tagasidon kay kaninyo. Muna pinaka kuan kayo mga igsoon. Makasusubo kaayo. Nga inigabot o niya sa pagsilot o sa paghukom sa ginoo. Daghan ang nagmuingon. Lord, sayanga. Nagsimba ba unta ko, Lord? Gituduan ba ya unta kog tarong? Gibadlong man unta ko. Giampo pag yun kog ayo ginoo. Ye pa ba kung Bible Lord? And kung sa uban lang unta to nahimo Ginoo. No? Kanang ulanon, kanang bagyuhon, kanang kanang galain ang lawas, kanang gihilantan, pero magtuon gya ni, walihan gya ni, tudluan gya ni, Bible studyan gya ni, pero pila ka mga panahon, di yun maghinulsol. Yun know, si Lord, kung sa uban lang unta ni nee, nahimo. Asabta na itong ayaw. Now, ang 23 era, iyang kaugalingong nasod. Ingon siya. O ikaw, Kapernaum, abi ni ipahitaas ka nga sa langit. Na, iyang giinan ang Kapernaum. Kisa ni Kapernaum gani? Kaugalingong lungsod niya. Dito siya nagpuyo. Dito siya nag-perform o oh, grabing miracles. Kay iya man kaugalingong dapit. Og diha sa iyang kaugalingon, diha pa noon nakit niya ang mga tawo walay paghinulsol. And that is why masulod po ni sa pag-ingon niya nga the prophet is not honored in his own town. Or in his own family. Bisa kita, kita mga parents, karelate na ana, di ba? Itong mga anak, pang mga tulaeng balay, bless ko te, uncle, ante, te, mag ko te, tabang ko gugas te, be. Pero sa ilang kaugalingong panimalay, ayo Because usahay tahuro na to ang lain. Munang, ako sad nangandoy, sad ko nga, unay mga pastor mo bisita, na to, pawali ho na to. No? Ngayon na dito, pag, pagpaminaw, ah, mas wali, grabiha sa wali, pastor. Yung nagpastor, nag nga gi-invite. No di ay? sa mga duminggong ng labay, di, grabe ang wali. Ano, na-anar na, mo ma dyan. May ing-anar mo pastor mo, wali. No? O sa hain nga mga itson. Eh, ikaw, kurasin. Imagina ha, kauban ninyo ang ginoo. Ang presensya ginoo na ninyo. Kung mamati ka, musulti siya, ka. mahikap, magakos. Kung nagbalatian ka, giayo kaniya. niya. Pero sa adlaw sa paghukom, ningon siya, katung dapit ng labihang dautana, like Sodoma and Gomorrah. Kung sila paunta ang akong nawalihan, natudluan, nahimuan ni mga milagro, hangtod karon buhi paunta itong mga katunga nasod. Wala unta itong nalaglag. Mauna nga, before ta mo talikod karon ang kada usa nato atong konsultaon ang atong kaugalingon. Kay basin o oh, inigabot sa panahon, ikaw na po'y ingno ni Lord. Di na si Kapirnao. Oh. Ingno na kanya, Jerson! Kung ka na nga pastor, dito pa na, na kong sa Marawi. Naghinulasol na tong Muslim. Kun kana nga pulong sa Ginoo nga imong gigunitan, kung dito pa na sa mga tribo na gipadaog na basa og nasabtan, hagbay lang na sila nagsimba. Di na si Kapernaum. Ikaw na gyud ang sulti ni Lord. Mao na nga bisan ako sa akong kaugalingon mga igsoon. Kabalo gyud mo ana nga ang kada usa nato we try gitry nato nga okay kayo ta muratag okay kayo pero sa sulod na ay gera na ay gubat ma lord tabangi yun ko gusto gyud ko lord nga mailahom jud ko sa imong pagbuot Nga man kaming mga magtutudlos pulong sa Ginoo kami ang mas labing dakong paning lunon. Ganang uban nga dili intahon mamalandong waragay basa-basa walay walay hilak ti ilans ginuong mangayog ka kaalam, Lord mao bagyo eh. kay baga kay ah, eh? ang Biblia wa ka kabalo ka sa ani ang gusto ni Lord nga ipahatag nya pagukab nimo kini kay lame ni iwali oy sayon rapod kay common diha na ka. and sa kapanahunan sa tong Ginoo mga igsuon dunay duha ka survey duha ka sinsos, sa mga kining ang unsa ni sila mga tawag ani nga mga historian nga niadtong panahuna, ang census ani dili ubos og 1000 kalalakin aning kalalakin an kining Kapernaum. So again, walay labot lagi sa ihap ang mga bata o ang mga kababayinan. Kanang 1,000 nga kalalakinan, dako na na sa unang kapanahunan nga lungsod. Dako na na nga population sa una. Because kung karon, o oh, sara ka barangay. 4,000, 5,000 na may butante. Di ba? Tama? So, kaniyan ang usa ka giyap, ang mga kalalakin, ang dili maubos, o 1,000 kabuok. No? Muna siya ang kaningi ang ihap or sinsos nga gihimo mga igsuon sa kapernaom sa mga historian. Gisubay nila ba? And then, Ningon siya nga, abi ni ipataas ka nga langit. Ngano ganito ni? Because unang-una na sila, grabe ka kalinaw. Unya, ang ilang ang ilang lungsod, kanunay nag-angat kung maghisgot kag business. Kay sentro mo ni, o sa sentro, nag-angat ni siya. Munang si Lord, abi ni isaka ka paus, abi ni muuswag pa kag ayo abi nimo og kanang ang imong kadato karon ka pernaom mas mo saka pa og ayo dili Ihagbong kanuon sa Hades, impierno gibutang gibutan direha. Ihagbong ka hinuon sa kahiladman. Muna nga ayaw ka ka too much confidence sa imong kaugalingon na okay ra ko, okay ra ko, okay ra ko kay malay mo sa sunod nga adlaw kumusta ka. That is why sigitan na nakadungog sa pulong sa Ginoo nga ayaw usike ang kay gayunan. Dakong panalangin nga makadungog kas pulong sa Ginoo. Ang imo pag yung nadungog giklaro nga gi, gi, patinaw pag ayo pagpasabot sa Ginoo diha nimo. Ayaw gyud nagsayangi. Ayaw usab sayangi ang panahon. Imagine Pastor, wa jud time ibasa sa Bible kay kay busy jud ko kayo. Pero muambot lagi kag alas 12 tan og championship og basketball. Wa gyud time. pagkabaliktada na kayo, no? That is why, kung imo ning tanawon mga igsuon daw ang pulong sa Ginoo, ang Ginoo ug ang mga buluhaton nga para saya daw may bang okay-okay, na pay bili. Tag Jesus. Tag singkwinta, ang pulong sa Ginoo wala nay bili. Now listen to this. Bisan ang pagsimba, wow nakadungog ko ani nga wali. Ambot lang og na ni sinyo ha? Bisa ng pagsimba, mga Egyon, grabe ang pinakamahal ng butang. Sa kalibutan, mga Egyon, diha as kinabuhi ng Kristohanon kining pagsimba. Kabalo mo, ningon si Satanas ng atos ginoong Jesus. Mateo 4, ningon siya, gino, ah, Jesus, kita ka aning tibo, kalibutan? Pero, huwag okay, ibaligyan kina, kinadatuan ka. Kita ka Mga manindot ng mga palasyo, mga manindot ng mga nasod tanan. Kita ka mga bulawan, kita ka kanitanan. Ako ning ihatag nimo kung musimba ka, muyokbo na ko. See? Ba't iyon sa ang ang kasulatan ng kingon, ang Diyos ay simbaon, Sa ito ba pa ang pagsimba, di mapalit sa tibuok kalibutan? Pila may bili aning kalibutan na ibalik yan ignay mo palit. Di nakapalit sa pagsimba kay ang pagsimba mahal kayo. Pero para ninyo mahal? Pastor, wala yung simba, Pastor. Kaya na G gikaspa man ko sa tuhod, Pastor. Ay! Gamay rin makaingon. Ingon ni Ana kung ang pagsimba wala nato sabta unsa ni kagrabe kabililhon. Amen? Now, ipadaplin ang tanang relihiyon nga nahibaw anay mo, sukasin mo pagkabata. Ipadaplin sa tanang tanang mga prinsipyo, tanang mga totoo, tanang mga, tradisyon, sugdi karon og basa ang Biblia, o pag kinabuhi ko sa igisulti diha, tungod kay mauna siya ang paagi o kabubuton sa ginoos imong kinabuhi. Ay, o ba no? Sige, diyo ko kaampo, Lord! Pero nga di man ka di man ka why basa-basa ang Biblia? Mutingog si Lord! Mutubag si Lord. Nga ang pulong sa Ginoo, -um, oh, mao ni ang pulong. Na? So ayaw ka ka kumpiyansa, kani maluwas gugane kani as pastor ka sa mumbalay. Si Jesus nagpuyo sa Kapernaum. Pero ang Kapernaum, iyang giingon, Kapernaum mas lalapa ang imong kahintang sa Sodoma o sa gumura. In fact, ang Sodoma o Gomorrah, wala sila kadungog, wala sila kakitag, ingana, grabing milagro, Nahukman sila, na sila, tungod sa nagulan nga kalayo. Ikaw, matag-adlaw, doon na kay milagro nga nadungog, na kadungog, sa kas pulong, gino. Pero wag yung ka ng hinulsol. And that is why ningon siya, mas worst pag ka kaysa sa Sodoma o Gomorrah. Now, Kristohanon, Abi nimo mo, magtanaw ka na mga dili Christian, grabe ko na sila kapalahubo, grabe ko na sila kamakasasala, mga adik pa doon ikaw karon ang sultian ni Lord. Ingnon ka ni Lord. Psst! Kanang imong nadungog o nakita. Kung sila palang unta ang nakadungog, anak. Hagbay na silang nagpastor na tingali na tanan. Amen? Nasi Ruelio? Ruelio naman na siya. At English Inglison, Roger. Ah. <laughs> Pag sulur niya Christian, kansawan din siya sa mga kauban yung barangay opisyal. Kansawan na yun. Oh. Mag, mag, unsa na, mag-sisyon. Uh, na yun. Oh. Fina, dahin, oh. It's the Lord. Yung ganaon na yun mo. Come on. Huwag mo kasulay like, glotos. Napoy uban nga mga ninja ba? Nga ang ilang pagkakristohanon, sikrito ra. Kay mahadlok sila glutuson. Amen. Nya managang pagyod. Uy, born again naman ni Dili, uy. Di mana Leo nang born again. Ang kuna bito. Bunagin again ako. Proud ka. Dapat. Gidawat ni muna. Nganuman. Kaniad Kaniyad to iya kasyawa. Karun iya anak ka sa Diyos. Di ka malipay. Nga Nahadlok kang i-reject sa tawo. Pero wa kay kahadlok nga sa umaabot nga adlaw, reject kas langit, di ka kasulod. May mga mga tao nga, oy, others naman karon. kita amang ko jer nga ga galakaw ka padog dagat. Nagputi mo ora mong mga angel, ya usa ka sya. Nya umadlo kag lutuson ka. Di man wi. Basig ka ya mo. Ah. Ato ni bay. Kurat kayo. Eh, someday, singlon mga kaniloy, Mga young people. Paminom mo, ha? Kabalo na mo nga kung si pastor may mawale, may igok juga, masakitan juga. Someday, kung dili jud ka kanang paning kamuti lang jud po iampos ginong Lord, magro, diod po ko. Nga, Lord, kanang tignan ni Magsig kasuko si pastor. Nga, Lord, nga na kay ang kurat o someday, ingnon ka ni Lord. Ingnon na ka ni Lord. Jimar! Kung ang mga wali sa inyong pastor, dito pa na sa ubang church na naghilak silang magpasalamat, Ga-revival silang nagdayig sa gino. Kung kininga pagbadlong, nganaon ka ni Lord, lisod kayo na mga igsoon. Now, ato ta sa atong adlaw-adlaw o praktikal ng mga pagkinabuhi. Amen? Last Sunday, gatestimony si Lizel ba ito nga bata? Ik to, day? ikaw ito Ikaw, ikaw ito no? Nasa likod ni Timane? Si Lizel ito? Lizel iyang pangalan? Ha? Hazel? Daga mo Hazel guru ane? Gatestimony siya nga, Lizel, kayo ang pag-eskwila. Why? Why? niya naman tas, panahon karon nga ang tanan naa sa gadget. Mag-search ka, mag-search ka sa mga dali kayo kung naa kay cellphone. Mas dali ni siya kung ka kag libro. Kaysa cellphone pag ingana niya na dayon tong mga biogeek, mga mag-memorize ba na sila mga tambal kay pharmacist may ang kuha. Dali so giingnan si Philip ni kuya ni tatay Ihatag ng silbon. Tapos pili pa rin. Naunan no? sila ang galingkuran. Nalisod yun no, kayo. No, Imagine like, I'm na yun ko. Paminaw ha? Paminaw na yun. Mga batanon, paminaw. Amen? Mga batanon, ingong amen. Sa gawas, amen? Okay, paminaw mo kayo. Na ay gibuhat si Lord, gihatag si Lord diha ni mo, nga wala sa uban. Amen? na kay ginikanan, tudluan ka, badlungon ka, gaidan ka, providean ka. Pero na po yung uban ng mga pariyo ni mong batanon na wala sila ginikanan, wala sila ana, uh, nga, nga, mga butang na giprovide sa ilaha. Pero tanawa, kasakaran kaning mga tao nga naas pernaom nga kahintang, naas sila sa kadagaya, naas sila sa comfort, naas sila sa kalinaw. Mao pa dili mapasalamaton sa Dios, kanunay pang lo o ginikanan. gi na ng cellphone sa ginikanan, Tagaan pagbaon mo eskwela, tabangan pag-answer. Samtang ang uban walay cellphone, walay ginikanan, maglisod pag iplete. Someday pangutan-on sad mo ni Lord, na may mga cellphone. Pero siyay mo tanaw niya mga sayo-sayo hubo-hubo. -sayo, na ipag trending. Nga sa likod, naghubo tanan niya, magsayo-sayaw. Dahil ang video na sa tubangan, ang usa na sa tubangan, niya, well, mag na itong gahubo, iarang ang gulo, arang matabunan. Ang private part, part sa lawas atong kasayo-sayaw. See? Someday, batanon, singlon ka ni Lord. Gamiton rani mo na kahilayan, gigamit rani mo na mga kalibutanon, Mauwaw ka ni Kang Mosero at sa Facebook? Kung sa uban lang unta nako na ng ihatag, di unta siya maglisod sa iyang study sa UB. E no say, watay respeto sa itong mga kinikanan, Tubag-tubagon na nato? Insultoon na nato? kay gusto nato mamatay sila sa iyo? Prangkaan ka na po. Kanang imong pagpabugat, pagpabadlong, pagpasakit, imo nang gibuhat parang mamatay og sayo imong ginikanan. Someday ingnon ka ni Lord. Kanang imong ginikanan, kung didto pa nako nang giatag. Kining pulong karon para nato ning tanan mga igsoon. May mga taong mutulo ang ilang luha. Mayon sila gino'o. Wala, Giyod ko. Go. May nalanggane, kay naa ka. Samtang ang uba, naa sila. Pero gareklamos, lamos, kinabuhi, mga barumbado nga pagkaanak. Saon mo na, mga igsoon. That is why sa adlaw sa paghukom, ing nun, Giyod ka, kapernaom. Kung dito lang unta na nahatag suma kum de unta ning bataa. Ayo, napa mo? Ako mga igsoon nag jud ko kanunay. Nga Lord panalangin ni ang katawhan especially mga kabataan o kabatanunan. Nga ma-realize nila unsa kadako nga panalangin. Sa kada tuig tungod sa kabugat, tungod sa kagulanan, tungod sa mga kasakit usahay ang mga alagad sa maigo na sa balatian tungod sa kadaghang kahangawa. Hinang uban kanila kanang naas sa mga grabe ka yung Panginanglan o kawalad And that is why in every year, 5,000 to 6,000 ang mga pastor nga niundang sa pag-serve as pastor. Ang sagbayan, sagbayan ang naigo o linog, epicenter, epicenter sa linog, itong sagbaya, no? No? Tawag silang pastor nga pastor, pastor Miko. Wa may pastor are. Nindot on na ame pastor dere. see, Unya Labi pagyud mga igsoon nga dako nga panalangin kung ang Ginoo magpadala siya og alagad nga loaded kaayo puno kayo ang kasing-kasing magtinguha -kasing ng kining kinabuhi mo ligon ni before ko mamatay ingana bitaw kamong mga ginikanan kita amahan amen mga amahan mga inahan amen, Diba, di ba mo man itong pangandoy nga ugwao na lang unta tas Ginoo hopefully kanang imong mga anak may mga stable nga trabaho na nga na, sad mga pastor. Nga Lord, samdi, ni on yung na ni, o mo na po sa uban. Kay kundili, samdi, tudloon sa dinimo, tulisukon sa, sa dinimo, ikaw, Jin, ikaw, Kapernaum. Kung kini nga pagwali, kung kini nga pagtudlo, dito panigibuhat sa ubang dapit. Hagbay ra silang namiya sa sayop, sa sala, sa kapakyasan. And that is why ninyo abi ni mo malangit. Yang gina ng kapernaam, abi ni ibayaw ka. Mo mani? Abi ni langit ka. Ang bot gipasabot, ibayaw. Abi ni mag magmalipayon ka. Abi ni badagayaon ka. Ihagbong ka sa grabing kalutan. Now, sorbiha karon ning kapernaam. Because ni abot gini sa punto nga giban ang mga tao nga mopuyok din he. Munang nahimo siyang kanang area nga i-search na lang sa mga kanang mga sitaw kana discovery mga archeologist dapit na lang ni like museum na lang na na moyo kay gibuhat ni Lord ang iyang gisulti iyang ginan ni mo ka og magpabilin ka nga padayon kang mo ang angat padayon kang mo asenso now karon ang kada usang nakadungog sa imo aning nga pagwali pangutan ay imong kagalingon kay basig nakaingon kang ing ana ra kanunay abi ni mo, ayo ang panglawas kanunay abi ni mo, naaray pangwarta kanunay abi ni mo og dali ra ni kamao ko na abi talent abi ako skill dali ra ni abi ni mo I-check e o ang imong pagpakiglakaw sa Ginoo. Kahit kung doon na may pinaka-importante sa edad hangtod nobenta o guanandred walay lain kung dili ang pulong sa ginoo mga igsoon. Manang hangtod ka sa aka kung magwaling mo yung basahang pulong sa ginoo. Basahag yun. Hangtod ka aka. And then, ningo sa itambog ka nga sa impirno. Kay kung ang mga milagro nga nahimo diha kanimo, dito pahimo sa suduma, ani apa unta kini hangtod karon adlawa. katong nakahibaw ba sa mga wala nakahibalo asa ang storya sa Sodoma o Gomora na as Genesis 19 sa panahon nga silot Lot abot sa Sodoma o sa Gomora nagsugo ang anghel tungod kay si Abraham nagampo ani nga lungsod ani nga nasod Ningon pagani ang Dios ngadto kang Abraham, Abraham. Aningon na si Abraham ngadto sa Dios, Lord. Pag na kay makit ang 50 nga matarong anang nasura, imong laglagaw ningon sa dili oy. Ningon na ningon si Abraham mo ra guha gyud kaabot og 50. Lord, kung 30. Laglagaw ni mo dili. Ingon si Lord, dili. Si Abraham mo ra guha gyud 30 diha. Lord, napulo na lang Lord. Ug nay napulo nga matarong, laglagaw ni mo dili. Dili. E ngon siya, Lord, lima. Mga God. So si Lord, nagpadala na lang. Kaya nga naman, pag umangkon si Abraham ngayong pangalan si Lot na suduma ka po yun. Nagpadala og anghel si Lot, ay si Ang Diyos ngadtok ang Lot arong riskuhon ang iyong family. Gani ang mga anghel, hapit ma kabantay mo sa itong panahon karon ron, tingabit ko, ano eh. Daghan kaayo ang rape o patay o droga. Namingaw man sa time ni Duterte. No? Kabantay mo? Ang no, oh, karon kasulod, naging ang pangita mo, And there is tagbilaran atong Huwebes kinadaghanang disgrasya ang na-record sa Tibuok -Ok Bohol. Na-appel pag yun Hoy bes man tawos buntag. Ato og tagbilaran kay gakuha ko tuga, sa PMI dapit. Diha gid mismo at banggyod sa White Ducks kanang ikuha na mo tuga. Ni tumbling ang motor kay di dasmag sa kanang tuloy ligid nga baguron. Sana itawag ana. Ha? Is TVS? Kaya gikan gika man na sa Thailand, daghan na dito. Dito raman sa una, kaya lahi man na itong tricycle itong ato sa una niya. Karoon na problema nga na. Ngayon ko, perte, Lord, tabangi. Eh. Wa, ako naghuna-huna nga pag-abot sa kalapi, ako na po'y masabot. Perte, yung dagana. Hindi nga to'y um, Toyota nga Kuan mong siguro to kanang mga bag-orong mura og Innova unya gibanggaan pod og high ace. Sa ubay, diha po ni Kalit, kasunog nga Morris Garage. Kanang MJ nga sa Mga bag-ube na. Bag-ube na address ng ilang shop. And pa kayo. Naipatay ari sa San Isidro kay Gasabong. Gadas mag motor. Amen? Now, kining mga, mo kita lang yutag, kung walang yung ginoo ta, morad, apel yung putas delikado. Muna nga every time mag-ampo, mga mama, mga batan-on kami mga papa. Digyot na muna si Piaton nga Lord magbiyahe biya gyud mi Lord. Matakadlo mang ginabuhi mi ha. Uban ni din taon, mi Ginoo. Uban ni eh? gyud ni. So Ingon si Lord, Lord, gigunitan na gani sila sa anghel, gipagawas gud sa sudad, kaya ka paingon na sa ilaha ang uwan nga kalayo. Yadagan ka mo ningon kabungturan. si Lot, di na may kabot, maapsan mi. Ari na lang mi padagana sa Zor. Ayor ka o paulan sa kalayo ang dapit sa Zor. Kaya dumi mo dagan. Ingon ang anghel, lakaw. Dagan sila dito, giingnan sila sa anghel. Ayaw, lingi. Nilingi si Lot, ang asawa ni Lot. Naigo siya sa asopre. Natanaw, naputi siya ang nasunog. Mura siya ang dito natabunan o asopre. Naminaw pa ta? Maunay kaagi sa suduma pulbos gyud sila naabo abog ning yun lungsod uh, kani but ningon si, si Lord kapernaum dinhi ko nagpuyo nagwale ko ninyo nagtudlo ko ninyo pero ang inyong dangatan labaw pas dangatan sa Sodoma kay kung ang milagro o ang akong pagtudlo gibuhat panako ni sa Sodoma hagbayra hangtod unta karon naa paning maong nasod So blessed day, unta kayo mga igsuon, nakita na ay pulong sa atong madungog. Baka basa ta, natay ginikanang mo, badlong motodlo, na kay kauban sa church nga motambag. Yung e sa ipa, pag ta, mag siya manggod, di manggod, ang hilo oh kinaiya na di ko niya. Pariyo, kita mga igsuon, nga naay mga Say mong kinaboy na joy ganahan mo na pwede. Pero kay wa man si ingon si Lord, okay higugma mga taong ganahan ninyo sa tibok ninyong kasing-kasing. Oh no, sama sa inyong kaugalingon. Wa man ingon si Lord ana, ang ingon ni Lord igugma imo isig ka Bisag di ka ganahan niya isig man sa nimo. Kay hinganlan ganin si animal, oh isig ka unggoy na siya. Ha? Kabalo ba kang umanghingalan kag unsa sa imo isig ka ikaw na? Because the abundance of the heart, the abundance of the heart, the mouth speaks. Pag mo ingon na gani kasi mo isi buang-buang ka, ka. Ikaw ang kasulti, labaw. 24 busa hinom dumi sa adlaw sa paghukom. Sa Diyos, ang Diyos, mas maluoy pa unya sa suduma kay kanimo. Kabalo ka? Unya kong kanan. Muna ako nasabda nung sa akong pagbasa o pagpamalandong mga egsoon. Kining mga taong wala na sayo sa kamatuuran, mas maluoy pang ginoo nila kaysa sa mga taong nasayo sa kamatuuran pero wala gayoy pag hinulsol. Amen? Naglakaw ang mga pareseyo, ang mga magtutulos balaod, nagbautismo si Juan sa mga namiya sa sala, o sila po buot mo pa bautismo. And then, naingon si Juan kanila, sa'y nagsugo kaninyong makalikay ka mo? Sa silot. Ingon silo, si Juan, ipakita ninyong naghinulsol ka mo, pinaagi sa? Pinaagi sa? Buhat. Wala na ingon si Lord. Pinaagi, ipakita nga naghinulsol ka mo, pinaagi sa paghilak, inigampo. Hapa-hapa, inigmagampo. Wala na ingon si Lord, ipakita nga naghinulsol ka mo, pinaagi sa inyong ba-ba! Ba't nangyayon si Lord ipakita nga naghinulsul ka mo pinaagi sa buhat? Magbago na in taon ta. Uyuga ng nasimong tapad. Hangyua in ang pagbago ng gayod ha? Hangyua! Hangyua ba? Hello? Kabalo ka mga igsoon na pailain. Now, anita mag-closing? mag, mag ano ito magtapos mga igsoon? Now, na ako'y isulti sa imuha nga kinahanglan giod nga imuning ikinasingkasing before ta mamauli. Notice nga ang Kapernaum mas dako sila paninglunon kaysa sa Sodoma at sa Gomorrah. Ang Korazen o ang Bitsaida mas dako pa silang singlunon kaysa sa Tero o sa Sidon. Nganuman, tungod kay nakadungog silag, nasayod sila sa kamatuuran, nakakita pag silag, daghang mga milagro. Ngayon, you know what? Walay milagrong mahitabo kundi mamuhat ang balang espiritu. O dili makabuhat ang balang espiritu kung hugaw ka nga tao. Mauna nga lang maghinulsol. Dunay gipangayo si Lord ni ining maong dapit, sila naghinulsol. Pero ang mga tao, Igo rang muduol sa ginoo, kay na'y masakiton, pero di sila muduol sa ginoong naay kasing-kasing nga naghinulsol. Nasabtan? Now, kining nakabalos kamatuuran o gwa nakabalos kamatuuran, sigurado sa adlaw's pagpaningil, mas labing dakong silot ang madawat sa nahibaw na kamatuuran. Ingon ang Luke 12, closing na ko, Luke 12, verse 47 hangtod sa 48. Luke chapter 12 verses 47 hangtod sa 48. Mga sulugoon sa Ginoo, ingong amen. Salamat sa Ginoo. Basahon na to. Luke 47 hangtod sa 48, are? Ang sulugoon nga nasayod sa buot nga nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon apan dili magandam ug dili mutuman sa ipabuhat latuson o mas makadaghan verse 48 apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ka unsa ang gusto sa iyang agalon unya makabuhat og butang nga tungod ni ini angay siyang latuson silutan siya sa jutay nga latos gamay ra ang tao nga gihatagag daghan paminaw ayo dili baya no say sila kay kana bitaw kami mga pastor mo istorya mi no malipay na sila kay pastor praise god ko kay pastor kay ni daghan pastor paminaw sa og ayo mas maayo in taong magpastor lang ko kus kabo katong korean nga may anhi mga igsuon ang iyap mama pastor o niya ang member siya iyang anak Gatong ni anhe ba? Katong ni Anne, unya usato to siya sa ni tampo para ipalit og dere, No? Ya ni wala man ganito na to na kuan kay nauna didto sa katong room sa mga bata. Usa to sa siya sa, sa ni tampo. Ya kabalo ka, savings niya kay imo eskwela naman siya mo college man siya. Gi-save to niya pero giingnan siya siyang mama ihatag na. Ihatag sa na sa Ginoo. Mo tong iyang gi tampo sa mission mo na dire na paingon. Dili good po diingon anak kadako pero nakapalit na ba og du kanang dugang-dugang na ba kay 40 man to tanan tong naabot sa ato adre. No? So, isa, ihatag sana. Nya usahay mga igsuon ang test ni Lord sa ato akong ah, nagsalig ba ta sa iha kanang mahurot. Kanang wa gyud imti gyud ka imuha. Ing anak na yung mga paagi nga ing anak si Lord mo test sa ato. Ah. Dengon siya, apan ang daghan, apan ang gihatagag daghan, daghan, ha? Huh? apan ang gihatagan, gihatagag daghan, saan ni pagbasa, apan ang gihatagag daghan pagayod, paninglan usab og mas daghan pa. si So kung ato ning tan-awon i-relate nato ni sa story ni Lord sa gisulti ni Lord sa judgment the coming judgment about sa disobedient or kanang dili pag hinulsol aning kapernaong. Kung ato ning i-relate, ang na hibalo na sila og daghan ang milagro nga hitabo sila. That is why dako sila og umaabot nga silot. In fact, ningon pa si Lord sa mga katawhan nga kuning katong babae queen from Sheba. Naabayay mga teore mga igsuon. Og dili lang po kung ingon nga maugyo na'y pinakasigurado, gagituuhan nga katong babae nga queen nga nebisita ni, ni King Solomon gikag Philippines, o ang ilang gi butang sa teore, kanang Cebu, diha siya gagikan. Nga naman, gilocate man eh sa gisulti sa atong ginoon, ingon siyang gikan sa kinatumyan, the far east sa kalibutan. Unya ang far east sa kalibutan wala may lain kini mang sila man, kita man, ang nasod sa Pilipinas man, ang gitawag o Far East. Kanang iyong kinatumyan sa kalibutan. Kita man, mala, di ba, kita'y gatubang sa Pacific Ocean? No? Kung adto ka, magsuk, manukad nga sa lain, padung na na sa labang ka sa, sa kaninga continent, mabot ka sa Philippines, Pacific Ocean na, pinakadakong dagat na lang atong gatubang. Kita ang gilocate nga Far East. Nyaningon si Lord ang queen onya nga mibiyahi gikan sa kinatumyan sa kalibutan ug niadtok ang Solomon arong maminaw sa kaalam ni Solomon mutindog unya sa katapusang mga adlaw og moingon kaninyo pagkaalaot ninyo kay niya untay mas labaw pa ni Solomon pero wa gyud sila naminaw kinsa gyud pasabot ni Lord siya si Jesus ang iyang kaugalingon na remember ang gihatagag paninglan pod. Mga gunahuna na bang? Kanang asang pastor kanang simba lagi medito pastor usay opatra mi tulo nindot na. Nindot. Mag-outing mo motor, ditso. Magbalon ra ko sa sa usa ka litruhan nga selecta nga baunan. Nindot na. Kami, pag nag-outing may, oh sa, may sakyan ani niya. Krudo, wala krudo. Pagkaon na, pagkaon. No, ang driver, ikaw kaligo. Hakot siya pa doon dito, mabalik pa siya, hakot, I, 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 abot na. Katapusan yung hakot, mukaon siya, mamauli naman po itong ipang tugnaw ng mga senior na to. Kitang napay mga balhino, napay mga uh, uli na may. Oh, sige sa Di gyud kaligo ang driver. Amen. Okay, nahulog na. Napay problema, magka problema. Nagka problema si Ter, si Brad, si nagka problema tanan katulog ka? Hinanok ra kag tulog, nadi kaampo? Og doon na may mga pastor, malinawon nga nga tulog, samtang may mga problema lang katawan, ambut lang og mga pastor ba na? Amen? So, motonga ni nga, nisulay ko, kuan nila dito nga, basin og na makasawo sa akong subject, kaya tulo man akong subject, bugat, trabah, puro major kay og na pay makasaw buhian sa nako bahala na si Lord no kay gituyo man nga hatagan may og mga subject aron nga madugang-dugangan ba kay pila ra may di naman sila makadugang sa kanang alawan so kung mutudlo me ang budget sa school para sa mga professor madugang dire sa amo muna imbis manguha og professor sa uban ah, kami na lang arong madugang-dugangan pud ang mga alawan bahala na need you ko magpahulay Kadi na gyud nako mapas karon kay wa man makasalo. Giingnan ko sa akong mangho si Pastora Marisa. i na lang ang imong time. So samtang maghatod kog bata dito ko gahimog wale, ga prepare sa akong gitudlo. Unang matingnan ni mga first year nga ano kun si Pastor rag isog kanon nang magtudlo. No? Asla like, ah, inon pagtuon mo ha? Pagtuon mo. Uh, mag-exam ta 39 books of the Old Testament. Cheng, asa man ka teng? Na as as stars. Anas gawas. Pag mag-exam ta 39 books of the Old Testament, isuwat ninyo. Suwat so na Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers pag abot na sa unahan. Song ni Abraham, Egypt, Goliath, oh David. Noon sana man eh. Katawa-katawa ka, pero yung po ka na ako, mambot lang. Sige, isa ko ng kamot. Naka sa ulo, direct Old Testament, ng mga books. Huwag yun mong isa. Ha? Yaw-yaw, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Dito na may Joshua, Judges, Ruth, Easter. Allah, hope, some probably, Ecclesiastes, pagbasa na ko. Two weeks, ha? Kapila ka oras yung Bible reading? kada Adlaw? To, one hour, sa buntag, no? mao jud na no so naa sila yung bible reading kada buntag usa ka oras almost two weeks na ang klase pag pangutana nako asa na mo na pet chapter six, chapter 6 pa ko pastor chapter 8 gihay blood na pugo ha duha ka semana kada adlaw usa ka oras nga magbasa chapter 8 Walo ra ka chapter na basa duha kasi mana sa to pa sa usa oras Tunga sa chapter ang gibasa. Murag iskam ni ba? No? Nga naman, inigabot sa time na mangutana nimo, ni mo, na kay katagbo, sila, na kay katubag, kay nagbasa ka. O na mga Kristuano, sigirag, rin church, walo na katuig ba, hindi na katuig, way basa-basag Biblia, inig na yung ma ang ang nangutana nang na na di dito siya kay gitandog na siya sa balang espiritu nga mangitas kamaturan pero kay iyang gipangutan na Kristohanong badlongon. ano ah, no, di ay nga di mo mutuog mga ingon Uhaw na dahi siya, gutom na dahi sa langit ng kaalam. Kung nagbasa lang unta, nagtuunog na malandong, satisfies siya, and then imo siyang gingnan, uban ba Simbatar to, maminaw ka ato. And then sa pagpaminaw niya, oh, ah, ko na sa'yo, Lord, salamat kayo. And then ang alagad, ginoo, may na nanangyaw, nakadalagdagan. Si? Pero nangunta na mo, niyo. Christian ka. Nga nung hindi mo mukhang nga na. Basta ra, bawal na mo. Bawal. Bawal mo. Nga ra ka. Unsao naman na. Amen? Ingon ko sa ilaha. Because hopefully, nag-expect lang ko nga, hopefully this semester, mahuman yun nila ang Bible. Or bisan sa one year, mahuman lang ang Bible. But ingon ko sa ilahan, nag-pray ko sa ginoo, by God's grace, kaning 2023, kaduhan ako mahuman ang Bible. Why? O say purpose. Ingon ko ni Cheng, Cheng, taga man yun ka, Cheng. Suguon ka na kong alturas. Di yun ka katood, asa ang alturas. Okay. May glakaw lakaw sa builderware. Wa, kakabalog asang builderware. Muingon ko lakaw dito sa sa BQ. Pastor, asang BQ? Na, na dahil siya Macdo. Galing Wa, ang na sulod sa BQ. Na mga Kristo, ano ni Ngana? Pero kung tricycle driver kas tagbilaran, su tanan ng mga iskina, tanang mga establishment, kabalo kag asal Amen. Nga naman, kanunay ni mong giagian. na po ng Kristuhanon. Kung kanunay na ni mong nabasa, na familiar na ni mong I said to them, I familiarize the whole story. Gamay palang gani kayo. Bisan sa taas nga panahon nga magbasa mamalandong, gamay pa kayo nga ako na familiar. How much more kung igor at ang maminaw ay basa-basa? Someday, ingnon nun ka ni Lord, Kapernaum, kung kining kinarton din mga Biblia, dito paris kabukiran. Nabasa ni nila na nagbago sila. Di kita magdubli-dubli na gani. Pastor, taga ko. Ano man? Gilawayan, yan na bata tong ako ang Bible. Lumit na, aksyon na karon, hikapa ang naa sa imong tapat, solti. Eh. Seryoso a. Ah. E na kung gihimo lang unta sa Ginoo ngadto sa uban, ang iyang gihimo diha nimo. Usbe solti, ayaw di ta malimot sa title. Kung gihimo lang gis unta sa Ginoo ngadto sa uban, ang gihimo niya diha nimo. Amen. Ayaw sige kaguol, no? Sabi ko sa akong wife, Kuha, pangitaara ko itong nga cellphone. Pangitaara ko itong nga cellphone. Kaya nakaiba ko nga ang problema sa cellphone, ang LCD lang. pangitato ito. Kaya, gauna-una ko, ako itong pailisan. Arong magamit ito. Amen? May daga mga iso. nga tingga, taon sila. Kabalo mo, ugwa na yun, may mahimo ari sa church. No? Pastor, bahula mo akong laptop. Pastor, pastor, bahula mo akong cellphone dia Ari na lang. Kaya mag-research ta. Arin na lang, sa paagi na lang yun na ito mga dato diha, oy. Ang tanaw ni mga dato be. To na nanago lagi nang dumo. Ingkit an pastor. Nga na no. Hopefully na atay na sabtan. Amen. Ayaw gyud ka guna hunang Christian Church. Bilong na ko sa church ayaw gyud ka guna Ang imong hunahunaon, mabuhian og nabuhian na ba ang imong kasaypanan. Because even ang Kapernaum mismo ang ginoo nagpuyo diha nila. Giprophecy ni Lord nga mahiagom mo sa silot o sa hukom. Labaw pa sa Saduma, sa Gumera, sa Gomora sa Tiro o sa Sidon. Kay gani sila na hiagom, bisag wala sila makadungog, wala sila kakita. Kamu pa hinoong nasayod nas sa kamatuuran o nakakita na. Mas dako na silot. Hopefully, nasabta nato ang mga mensahe karon nga adlaw. Ato ito ko ang ato mga ulo, mga igsoon. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghan kayong salamat, ginoo, sa mga pulong amahan nga imong nga gihatag diri na mo. Salamat sa padayon nga pagtudlo. Salamat sa padayon nga mga pagbadlong. May mga panahon nga bugat among kasing-kasing guilty kami. Maybe. Naguna-una kami nga wala pagyud namo na buhat. Ang unsa pay mga angayan pang buhaton ug buot nimong ipabuhat. Lord, kami nga nasayod ka matuuran gipanalanginan. Mas dako unyang paninglon kaysa sa mga wala nakakita, wala nakadungog ug wala masayod sa imong mga kabubuton. Salamat, Salamat. Salamat. mabisa ni ining maong nga takna. Sila nga nakauban namo pinaagi sa social media og sila nga makapaminaw na ining maong mga pagwali. Makadungog, diha pinaagi sa YouTube ginoo. Ikaw ang Diyos, magatandog sa ilang tagsatagsa -tagsa ka mga kinabuhi. Naman namin, matanaw, kung unsay mga panalangin na naan nila nga wala sa uban. Sorry kay Lord, magsigi may reklamo sa among kinabuhi. Sa walay paghunahuna nga ang uban, naglakaw pa intahon sa kangit -ngit sa walay paghunahuna nga naangko na namo ang tanan tungod kay ikaw Ginoong Hesus ang tagiya sa tanan. Usahay magreklamo kami. We disobey our parents. Na kung kini nga ginikanan dito palang unta gihatag sa uban. Dako kaayo nga panalangin. And sometimes magreklamo kami sa unsay naa namo without even kanang ma-realize unta namo na kining uban wala nakabato ni ining maong mga butang salamat Lord Jesus ang mga pulong among nadungog karon tungod ni sa hilabihang dako ang gugma nga imong giandam alang sa kada usa namo salamat Lord sa mga adlaw sa paghukom ang among madungog welcome good and faithful servant og dili ang pagtunglo dili ang pagpaningil kada usa namo na mga bugat kayong gitubang sa kinabuhi May mga pagsuhay kami, may mga problema. Usahay, lupigon kami sa gidakon sa among kahadlok kaysa sa among pagtuo diha nimo sa kanunay nagapangita o kaalam nagahilak sa imong tilan ginoo nagapangandoy nga sa matag adlaw ang imong mga pagtudlo ang imong pagcomfort among madawat sa tanang panahon. Bisan ang dapit sa kapernaong syudad sa paghinulsol, ang mga tao wala maghinulsol. Kining dapit, karon kami gatigub. Ayaw kasugot, ginoong na ay musulod, aning nga dapit, nga walay kasing-kasing, nga may nulzulod. Salamat kayo Lord. Nagdilik makawang ang mga pulong, nga ginatudlo, ginawali. Nisan sa mga gas mga kasing-kasing, sa mga pagsupil, nga Dili makawang ang imong mga minsahi, imong gihatag sa imong mga kaanakan gino. And so after hearing this word, O God, ngamong mga kaanakan will come to realize. Unsa kada dakong milagro o panalangin nga buhi pa ang among mga ginikanan. Naapay mo sulti na mo, mutudlo mo badlo. And all of us will come to realize, O oh Lord, ang among mga nahuptan, igo gitan aw o gipangandoy sa uban ginoo. Tabangi kami, Lord, nga dili kami may mga selfish. <laughs> Kakaugali ko na namo ang among ginatanaw ginaw ginauna-una. Nga makita namo mo, O Lord, ang among dakong panginanglanon nun sa ubang tao. Nga ang among dakong panginanglanon mao ang pagtabang sa uban. Sa ila usab ng mga panginanglanon. Salamat, Lord, ang pag nga sa panahon sa among panagtigong maglihok ka sa among taliwala Ginoo. Dili na mo expect bisan unsang mga milagro kabahin sa among mga balatian. Panmaslabaw mas i-expect ang milagro nga kami o ang among mga pamilya mga luwas. ini sa adlaw sa maghukong, Ginoo. Musugot kami sa bisan unsang process tama mga kagulanan, kasakitan, mga among agianan ng kalibutan na basta sa among maabot ng kapanahonan tanang mimbros among panimalay among igkita diha sa imong gingharian ginoo. Lord, anihang among mga kasing-kasing hiloa kami ginoo. Ayaw kami ipakisama sa kapernaong nga imong isalikway. Kanhi mauswagon nga lungsod o syudad. Apan karon gipuy na lang sa mga layaw nga mga mananap. Tungod sa ilang pagkadili, may nulusulod. Mabuhi nga tigum Ginoo, mabuhi ninga church. Dilit ni mong mingaw sa umaabot. Kadaghan pa ang moabot og maghinulsul Ginoog mo ila og mosimba da ni mo. Dilit ni mahagbong sa mas gedengatan sa Capernaum. Hallelujah da laigun ka Dios. tang tanan mga igsoon. i present ang imong kaugalingon diha sa Ginoo Inulsuli ang imong mga nabuhat hidulsoli tanan talikditanan bihatanan ug pangayog pa sa ilo.